Malampuso ng unang hugna sa medical mission sa Kapitolyo dito sa Bogo City. Subay sa founding anniversary sa probinsya niadtong weekend. Lakip sa gitanyag ang libre nga mga surgical procedures sa pipila ka mga major operations. Ano ang report ni Nico Sereno? Sayo nga nag-abot-abot sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo ang mga beneficiaries para sa kalihukan. Gilusad kini subay sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Gipangunayan ni Governor Pam Baricuatro ug mga local officials ang kalihukan nga nagtanyag og ubay-ubayng serbisyo medikal. Lakip ang consultation ug pagpanghatag og tambal, check-up sa mata kundi nang hatag sab og mga eyeglasses, ingon man dental services. Duna sa gitanyag ang mga surgical procedures sama sa operasyon sa mga dunay gallstones, hernia ug uban pa nga mga pagpang-opera. They're highly sought after surgeons, highly specialized, ngili kini ilang mga techniques and they're giving their professional fee for free. Usa sa nakabenepisyo sa operasyon ang conductor sa City of Bogo, Rondalia, nga sawa pa magsugod ang programa sa surgical mission, mipasundayag pa uban ang iyang gitrain nga mga estudyante. Human sa programa, naabtan namo sa iyang hospital room nangandam para sa operasyon sa gallstones. Super dako. Because aside ako taga-Bogo, so definitely nara there is dool, and then as compared mo biyahe pa ka sa syudad, and it takes a lot of time and money. Operahan gud siya siyang katarak. Paton siya Cebu. Schedule lang daw. Dako kay tabang sila. Kay makatabang man sa mga katawan mo. Gipasalig ni Baricuatro, dugang mga ingon-aning kalihukan ang himuon aron makabenepisyo sa labing nanginahanglang sugbuanon. Sa musunod nga mga semana, sa ubang provincial hospitals kini ipahigayon. Diri man good na siya surgical, no? Ang dito sa Camotes was na wala kuan, it was purely a medical, no, consultations na, pero muna nga hopefully madala unta nato ingon-aning nga kind of a medical mission to the islands as well. Kabahin sab sa kalihukan ang paghatag og serbisyo sa mga persons deprived of liberty, kundiin gibisita ang mga jail facilities sa Bogo ug Medellin. Gitanyag ang medical services, ingon man legal consultation, pinaagi sa IBP. Kung ano man po hindi namin kayang ibigay sa legal matters, sa dental matters, medical, at least napunan po ng IBP. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.